58 anyos nga Lady Guard nga taga Barangay Punta Engaño, Lapu-Lapu City, napalgang patay sud sa iyang gipuy-an. Samtang ang iyang 62 anyos nga live-in partner samdan usab. Kung unsa ang hitabo atong sayran sa report, tiluan may Rondina. Nakalak ang gate sa luna di inagpuyo ang 58 anyos nga Lady Guard ug ang 62 anyos nga caretaker. Nakalak usab ang pultahan sa balay apan nag-on ang suga sa sulod. Busa nakahukom ang kamagwangang anak sa Lady Guard nga sudlon ang balay agi sa luyong pultahan. Ug dinhi na niya nadiskubrihan ang makaluluoy na dangatan sa iyang inahan ug sa 62 anyos ni ining live-in partner. Sa sulod ni ining kwarto, nadiskubrihan sa kamagwangang anak sa biktima ang patayng lawas sa 58 anyos nga Lady Guard. Samtang sa pikas kwarto, naabdan usab niyang nagbuyod na nga samaran ang iyahang 62 anyos nga stepfather. Ako ging nakita akong una ging nakita akong mama. Bayis kayo, tawa na gyud. Way kaluoy. Wa gid may tsura ang naong sa akong mama. Matod sa anak sa biktima, wa siya'y laing matumbok nga sospek kundi ang 25 anyos nga lalaking nagpuy-usab sa ilang panimay. Niadtong Sabado sa buntag, anaa pa sa sulod sa ilang balay ang maong lalaki dihang nibiya siya paingon sa konsolasyon. Kaghapon sa alas 4 sa hapon dihang gibisita niya pagbalik ang balay sa iyang inahan, nahanaw na ang maong lalaki ug nakita sa sulod sa panimay ang nagkalain-laing mga hinagiban nga nagkadugo. Matod ni Police Lieutenant Colonel Christian Torres, spokesperson sa Lapu-Lapu City Police Office, posibleng love triangle ang hitabo. As alleged na third party involved kaning 25 years old nga mo ni atong gisubay pa as of now kung unsa ka tinuod og naabagi love triangle ang kaning krimen nga nahitabo. Dili makakonpermar ang anak kabahin ni ini apan kumbinsido siya nga may kalambigitan sa kwarta ang hitabo. Bag-uhay lang nahalinan og baboy ang iyang inahan ug daghan kining mga tinigom nga kwarta. Apan kining tanan nahanaw, lakip na ang usa sa duha ka mga cellphone sa iyang inahan. Basin nangayo baron ng lakiha, wala guro gitagaan. Nga mao to. Basin ni sokol na sad siguro ba ang nag-away, nagdako na. Mao na to ang hitabo. Ang asam gani natawa na ron. Unta makadungog ka or unsa ba? Makonsensya unta ka. Wala kay kaluoy sa akong mama. Uban ni Marlon Melgazo ug Rod Prado, Luan Merondina. Balitang Bisdak.